Masay palito ni mo ani? Makaon. Masay palito ni mo ani? Makaon. Yawoy. Abot daw ni siya mga lumon sa Tarragona, Katiil. Sa tol? Abot nagmaga ay kuan. Caraga. Baktas lang. Baktas lang yan. Yawoy. Pero yung paano saan? Naiso. Layo kayo naglakaw pero may mga lumon. Naging taon sa kalsada. So guys. Oh, napa. Dawata. Kasi pwede. Kulang pa na. Kulang pa. Sao ka, hoy, hello. Eh, Kau. kulang pa na. Ulang pa. Oh, napa. Ah, Pila dah? Ikaw din, ikaw. Pila dah? Yan no, bawa Pila ka dah? matang ba. sampuli ko kanta kay taga duwagan po nako. Kabalo ka mo kanta. Wish you a Merry Adoy. Christmas. Gi, humana. Wish you a Merry Christmas. Ini yang lain ini. Wish you a Merry Christmas. Ini yang babae. Ayo kanta lang kay dugangan man. Kita ko yung nabuhay nga ito baka. Dugangan. Kanta ka dugangan. Kanta ka dugangan. Wish you a Merry Christmas. Di yang bukan ko anoy. Kanta lagi kay Tila dugangan. kanta kay duwagan. Wish you a Merry Christmas. Ya, sayaw. Wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Eh, Kanta pa isa kay tagaan ako. Dugangan. masapay ka lain kanta nimo. Masapay lain kanta nimo. Yan lang din sa nakanta. Tawad ako isang lara ng kilasa. Nagpatawa niya na iso babuang yan. Oy, ayo pasagdihan nga to. Kadam na. Pasagdi. Buang-buang na, kulatada mo yan. Sa tao ka mga. Pasagdi yan nga ikaw kanta kay ang sapi. Ayo man to pasagdihan to kay. Ano ang kwarta? Bunutin na 5 tol 5. Bunutin na 5. Ang mata ka. Sige, kanta ka. Yang lahi di isab na kanta, yang lahi di isab. Basta pag uli ko nga mo kanta ka online na kanta. Ay, yung wish you tapos dapat kanta yan. Ang yan. Ano pa kanta mo lain? Pag kita tintin. Wampang, hindi na bubay. Wait a minute. Nakakataga ng piso. Ang karak... Hindi, bayap. Tanawa, ilang paglaang lamion para Bawi, tagan to. Alam mo para taga na piso. Ay, lami man di ay. Naan piso. Ngayon ka na ng piso kay. Umanday nga nga. Pangayos gapon ka na ng piso. Taro nga. Umanday Kantahin ka ni kay mga taga ko. Dali. Kantay kay na ba yung mga tago? Wish you a Merry Yan Christmas. lahi dahil sa makanta. Nanay sab. Yan lahi dahil sa boy kadilay mo na kanta. Balik yung kan Bay, magiliw. kanta. Bayang magilo ka tiyo ba? Ayang magi. Yan. Ay, sige. Dako. Oh, ano yung sisili mo kuot da. Sipin pa lagi na tagokan mo doon. Bayang magi. Ayang. Taro nga. Ayang magiliw. Ay. Oh, napa oh. Oh, sige taro nga. Digi na kwarta mo doon. Oh, sige. Pangarol. Digi na kwarta mo. Ikot pa ka ni mga utaw doon. Gagawin ka ng sabi. Bayang magilaw. Budots na lang, budots. Sayo, budots. Kabalo kag budots. Budots ako. Oh, Yan. sige na, sige. Kaya na, oh, kuot na. Sige. Dali, Sige. Sige. budots. Dali. Normal lang ako. Ano nga to ha? Uy, ayaw lagi mag-apil nga. Tukay kadam ng kusaan. Oh, oh. Sige dah. Sige, budots na oh. Oh, nakuot na. Papil na ni ba? Kapil lagi doon na. Oh. Ay. Papil na ba? Ah, sige, budots. Dali. Taro nga. Budots na. Wa pa ni sound doon napagtaga. Ay, sound. Sound. Ah, request. Mo bodot, yan na ka. Ah, ya uno na ka kadi. Kinala mo kay ng sounds kadi ha? Pili pa ka ng sounds. Sige. Abay ka magapili-pili. Sige ha. Wa pa nga ni sound. Wala na ka mo sayaw. Na ni sound. Kana lang. Speaker. Tangan ko na sa motor pa ha. Doon na ha. Oh, Sayaw ka sige. ha. Pwede mo ito